A day in my life as a stay-at-home Filipino wife, diri sa Amerika. So for today's ganap, manglimpyo ta, kay wala laing manglimpyo, lizard pod. Pag humana kog hugas sa akong gigamit sa pagluto, gilimpyuhan po nako kung asa ko galuto. Maski pa og buladra ang lutoon, limpyuhan gid no kay mutapot ang bako. Before mi nagbakasyon sa Pinas for 6 weeks nang limpyo na kudaan. Pero manglimpyo gyapon ko inigabot kay lisod na abog. Gamit ang akong pangmalakasang lanot. So lami gid manglimpyo no basta ikaw ra isa sa balay. Walay magsinamok maglakaw-lakaw well galimpyo ka. Dayon iniguman og limpyo, hapsay na dayon kay sa pamati. Bahala na og mura tag maid basta kay limpyo tag balay. Wa joy problema og tawgon kog maid kay sa una katabang ra man pug ko. Katabang ko sa akong magulang. Magtagbantay sa iyang anak. Dayon trabaho pa all around. Katabang pud akong mama, well nag-eskwela mi. Pero naagi experience akong mama nga di na ko makalimtan while siya nisulod og katabang. Stay in ra siya sa iyang trabaho dayon wala pa gid mi pliti padung kung asa siya katrabaho so wala magtagad ra mi kung karon sa siya muuli. Dayon pag uli sa akong mama nakita nako nga naniwang siya. Dayon first time na ako nakakita nga gibugas-bugas akong mama sa kahamis sa iyang nawong. O gaiyak siya while ga-istorya siya sa iyang experience didto nga inihap daw kuno ang pagkaon dayon mga bilin-bilin ra iyang pagkaon dayon pasalumon siya atong hugaw kay sa nga tanan nga tubig para magkuha og tangkong pagkaon sa ilang mga hayop. So ako nga nakadungog ni hangyo jud ko sa akong mama nga di na siya mobalik didto kay sakit kaayo paminahon ang iyang experience didto kay first time gid biyaton niya na experience in tawon. So niuli siya, dayon kami, tabang pud mi sa akong mga igsuon, sa akong mga mangod, kay akong mga magulang ato ambot, murag nagkahinay-hinay nagkawala sa among balay. So kami sa akong mga manghod, mamunlay mi sa mga balay-balay, sa among mga silingan, dayon manguha mi og malanga hugaw sa baka para among ibaligya sa among mga silingan nga need og fertilizer sa ilang mga tanom. Dayon kada buntag before mi moadto sa eskwelahan, manguha akong mama og mga gulay, mga utanon, dayon among isuroy sa among mga silingan. Inig kahalin ay pa mi makapalit og bugas para sa among pamahaw, dala pa ni udto, dayon balon pud namo sa eskwelahan. Bisan pa man sa kalisod sa kinabuhi, sa amo siyam nga mag-igsuon, pahulang dayon sa among isa ka igsuon pero ubay-ubay pud mi nga nakahuman og college. Mostly sa amua nakahuman mi og 2-year course, HRM og IT. Pero kaluyan sa Ginoo among kinamanghuran nakahuman gid siya og 4-year course sa college. Lahi man unta nga akong pangandoy sa kinabuhi, 4-year course man unta akong kuwaon, pero kay nakita nako sa akalisod sa akong mama sa pagpaeskwela namo, nagpursige ko nga mahuman ako ang 2-year course sa IT para makatrabaho na dayon. So nagamit nako ang akong kurso sa una nako nga trabaho. Pero kato nga trabaho secretary/katabang ginagmay. Kay ug wala ilang katabang, ako ang magluto, ako ang manghugas, ako ang manglimpyo sa ilang balay. So mao to. Wala pud ko nagdugay. Kay medyo kulangan pa ko sa sweldo kay naapay duha ka manghod nga ga-eskwela. So na-apply ko laing trabaho, kuyog ang akong classmate sa college. Og nagtrabaho ko sa isa ka internet cafe sa Manila. Pero wala po to nagdugay kay lisod man siya kay panggabii ko always. So lastly, nag-apply ko og trabaho as a factory worker sa Pampanga. So dito gyud na ako na experience ang magpinatyanay gyud sa trabaho kanang duka kay sa nga tanan pero kinahanglan magmata ra gyud ka. Dayon inig-abot sa ting sweldo gamay na lang kay mabilin sa imoa. Pero kay lagi nagtrabaho ta para sa pamilya so go lang nang go. Until 2017 nag-decide akong ate nga molarga siya og Kuwait. So siya na pud ang manimpalad o ako na pud ang muuli sa mua kay para naay kauban akong mama. Og ato pud nga tay nataoran na among balay og kuryente kay gadako pud mi nga ang among balay pertingit nita. Maglantaw ka sa among mga silingan nga hayag kay ilang mga balay ug kami nga atubangan ra ba jud kayo sa karsada pertingit nita murag balay sa wakwak. Hayag padagoy ang balay sa wakwak. Among suga is lamparilla nga kinahanglan jud og gas, magkautang-utang pagid mi og gas sa una. Pero among balay bibo mas kingit-ngit. Kay dagko man kayo mig mga tingog,
labaw na og mga tawa. Pero sa panalangin sa Ginoo, wala damha maabot ko aning lugara. Pero dili pasabot nga dato na ko ha. Ang pasabot lang ani nga ang tanang kasakit ug kalisod nga amo naagian sa una, wala gyud gibaliwala sa Ginoo. Basta dako lang ang imo ang paglaom ug pagtuo ug pagsalig kaniya, di jud kaniya pasagdan.